Taas-taas gyud ang atong gibasa sa unang pagbasa kay nag-istorya ni mahitungod sa kinabuhi sa matarong buotan og Diosnon nga babae nga gipasanginlan sa duha ka mga yawanon o makihilawasnon nga mga maghuhukom nga gustong makighilawas ni Susana niya kay iyamang gibalibaran ilang gihimuan o pagbutang-butang nga kaso aron mapatay si Susana. Sa mata sa kalibutan, katuuhan kay itong ilang gisulti sa duha ka maghuhukom tungod kay judges good sila, lawyers good sila, niya mga justices pagyud. Mao na nga lisod kay ito pildihon. Si Susana na usa ka babae niya sa ilang panahon sa una minus man jud kayo og katungod ang babae. Igo ra siyang mituaw nga Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga bakak kining ilang gisulti. Apan ang pangutana kinsa may mutabang niya. Motong igo ra siyang niingon, kinahanglan bagyod kong mamatay para aning ilang bakak nilingay mong tupad na musugot kag mamatay tungod lang kay gibutang-butangan ka ingna kano musugot mo kining pagbutang-butang mao ni siya ang dako kay natong problema dinhis kalibutan karon labi na gid dinhis Pilipinas. Daghan kay ta dinhig mga kaso nga dili bitaw klaro ang ebidensya pero mahimuag desisyon. Ato lang diha sa prisuhan, ako mga 5 ka tuig magyud kong apostolate sa prison ministry. Naay mga istorya ang mga inmates kanang mga detainees nga napasanginlan lang sila, nainteresan lang sila, gikalagutan lang sila. Mao nang gihimo-himuan sila kaso sa ato sa rong political arena, kaning ato rong mga dagko sa politics nga nagkinihaay, nagdinakupay, sige lalis, maglibog na lang tag kinsay gasulti nila sa tinuod. Ang pipila karon nga questionable impeachment sa Vice President dito sa Congress, in 9 hours nahuman lang dayon tungod kay mipirma ang mga 240 or 280 ba to? Hay may tinuod ato. Pero ang original gyud nga ni pirma 215 pirma mga congressmen nga pabor sila nga i-impeach ang Vice President. Diretso ang pangutana, ang gibasihan sa maong impeachment dili ba butang-butang, kamatuoran ba? Wapay nasayod nato kay kuanon pa man hiringon pa man sa Senate nga mo act as korte ni anang impeachment court ang Senate. Karon tingali kuno ng mga July mo sugod. Pero kung mo pirma sa nang tanang senador, 2/3 man siguro nang mo pirma diha. Og mo pirma mga 16 man tingali ka senador ang kinahanglan mo pirma out of 24. Wa na, impeach na ang Vice President. Ang Vice President gi-elect og 32 million ka mga Filipinos, i-impeach lang og 16 plus 215 pila na sila ka buok kunuhay in quotation mga magbabalaod ay butang ta lang 240 naman to kay namay ni Apas 25 niya plus 16 ay butang talag 20 ang mo pirma sa impeachment. 20 aron klaro gyud nga majority. 20 plus 240 260 persons nga in quotation elected sa na sila by representative kunuhay na sila sa mga tao. Labi na gyud ang gitawag og House of Representatives kadtong 240 nagrepresent kuno sila sa ilang mga distrito tibuok Pilipinas. Niya ang Senate nagrepresent sa whole Philippines kay national man ang ilang votes
og mopirma ng 260 ka magbabalaod, 240 sa Kongreso human naman, punana nila nag mga 20 kabuok sa Senate, wa na, impeach na ang Vice President, nawagtang na tong butaran sa 32 million ka mga tao, balintong, gilintuad sa 260. Ang pangutana, kinsa may atong saligan, ang 32 million o ang 260 ka persons. Si Susana na ang iyang mga paryente, daghan sila dito gakuyog na naghilak hastang iyang mga katong iyang mga binatunan ba katong iyang mga sulugoon na naghilak kay first time sa kinabuhi ni Susana nga gipasanginlan siya ingon ana nga naay laing laki nga iyang kasugat dito sa tanaman nga nang laki siya. First time kay 14 niyang buotana, Diyos nun pagyud kaayo. Gikas iyang pagkagamay hangtod pagkaminyo na niya, buutan gyud kay siya, hastas iyang mga anak, buutan kay siya, hastas iyang bana. Pero tungod lang aning duha ka buok, animal kaayo mga judges, mamatay na siya. Moto nga nituaw siya. Ikaduhang atong suwayan og apply kaning pagkapriso ni President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC karon. Pirmahan ra ni sa korte sa ICC nga dunay arrest warrant, gipasa ngadto kuno sa Interpol. Unya ang Interpol mao ining instruct sa Philippine government ug ang Philippine government pinanguluhan sa atong police officers mi-arrest ni President Duterte and less than 24 hours na materialize dayon ang arrest o na padala dayon si President Duterte og napriso karon dito sa ICC nga prisuhan sa The Hague. Ang pangutana, kinsa may nagtug-as tinuod ani karon, ang mga tao nga nagsige og rally tibuok Pilipinas hasta ngadto sa laing nasod, mga OFW, bagang panon sa katawhan, millions of them na nagrally nga nagsigig ingon nga ibalik diri sa Pilipinas si Tatay Digong, o ang kining pipila nga mga lawyers sa ICC o sa ato dinhing Philippine government nga nagsigig ingon kinahanglan anha ginadiha ibutang si former President Rodrigo Duterte. Pila ra ni sila kabuok, gatong iphon, wa ginaliting nila sa kabuok og 100 kabuok kining mga lawyers in quotation nga nag-file og kaso nga gitawag og crime against humanity. Nya ni ay millions of Filipinos here and abroad nagsigig ingon ibalik nga ris Pilipinas si Rodrigo Duterte. Kung inyo mang hiringon, inyo mang prisuhon, diri maghiring sa Pilipinas, ginamit ang korte sa Pilipinas o prisuhan sa Pilipinas. Pero naay pipila nga niingon diha gid na sa ICC ibutang og diha desisyonan ang iyang kaso. Kinsa maron ani nila ang nagsultis tinuod o kinsa may namakak. Gilingay mo tupad. Ing nakasulbad ka na. Kasulbad ka. Kinilang usang duha, naapay daghan karon nga gipangsulti diha sa atong gobyerno o sa atong nakita dinhi sa atong palibot nga usahay makapangutana tag kinsa may nagsultis tinuod. Dinhi sa kalibutan mga igsoon, kasagaran mudaog yun ang bakak. Mudaog yung bakak. Dinhi sa kalibutan ba? Mao na si Jesus wa sad siya ilha sa mga Hudiyo og niingon si Jesus, di gyud mo kaila nako kay di man mo mutuo nako. Kani manggong reason mao ni siya ang gamiton sa legal proceedings. Rason. Ang rason mubase na sa mga sa nagsulti, sa mga witnesses o sa mga evidences. Mao na ang rason. Wa gani ebidensya, dili gani credible ang witness, dili ka kadaog sa kaso. Ang gusto ni Jesus,
aron makailata niya og makatugkad tas kamatuoran, mogamit kita og pagtuo og Dios nung kaalam, divine wisdom niya, faith. Mao na si Daniel, kaning propeta nga batan-on, siya iniingon nga di ko moapil anang kamatayon anang babayhana kay namakak na sila. Kinsa may nagsulti ani ni Daniel, dili ang ilang balaod kung dili ang enlightenment sa Holy Spirit. Kana bang maminaw ta sa Ginoo. Matugkad ra din natong atong mga puzzles karon, mga legal puzzles sa atong nasod kung maminaw ta sa Ginoo. Kana bang ang atong kasing-kasing muabli nas kamatuoran. Sige, pangutan na sila si President Bongbong Marcos, sila si General Torres, si General Marvel, si Remulla, si President Duterte, si Sara Duterte, ang mga congressmen. Pangutan ang inyong kasing-kasing in front of God who knows everything, who can evaluate the deepest chamber of our being with all sincerity. Pangutan na inyong kasing-kasing, nagbutang-butang ba mo o naghimo mo sa kamatuoran? Kita mangutana sa ta. Hasta ning nagsuporta ni President Sara o Vice President Sara o ni President Duterte, ato sang pangutanon kining atong rally-rally, kining atong pagsigig tigom-tigom, unsa man gibase ni sa Dios non nga guidance o ato ra gining pakita nga daghan lang gid ta. Nana ba? Og kamo sa dihang gasigig saway ani pangutan asad inyong kaugalingon. O unsa may mga parameters, pipila ka mga parameters para masayod ta nga ang Dios nung kamatuoran mo'y atong gisunod. Una, maghatag gid na og kalinaw. Basta sundon gid nato ang Dios nung pamaagi na agyoy kalinaw. Magmalinawon. Ilingay mong tupad. Ing na malinawon ra imong kinabuhi ron. Nagkagubot gid ang imong kinabuhi sa ato pa namakak ka, nagsigi kag pamakak. Oh, ana. Bisan pag dato na kay kastanan nya wa kay kalinaw, ikaw mo'y kinadak-ag ranggo, presidente ka, senador ka, congressman ka, gobernador ka, daog kas eleksyon, landslide, pero tikas di ay, wa jud kay kalinaw. Ikaduha, dunay kalipay sa kadaghanan, sa katilingban, tawgon na nato og happiness as community. Kana bang malipayon ang nasod nga Pilipinhon? Kumusta mang atong nasod ron? Malipayon o magulanon? Tubag. Kanang mga desisyon nga iyas Ginoo maghatag ginagkalipay, mo na ang mga tao diri namakpak paghumas desisyon. Pagka resulta sa desisyon ni Daniel, namakpak ang mga tao og nagdaig sa Ginoo. Pero ini kahuman sa desisyon, mahugno gani, managhilak ang mga tao, yawan o na nga desisyon. Pag desisyon nga impeach na sa Congress si Vice President Sara, sa inyong obserbasyon, ang kinabag-ang mga Pilipinos na makpak bas kalipay? Sa desisyon nga dad-o na nga tos ICC og dito na gyud nadaan na gyud si President Duterte, ang kinabag-an sa atong nasod nga Pilipinhon na makpak bas kalipay og nagdaig sa Ginoo. Kamo na lay tubag ana. Anong ato pa man ang ipasa sa korte, nakamao naman tang mo-observe. Sa ato pa, madetermine na nato, Diyos nun ba ni o yawan-on ba ni nga desisyon. Ug ang ikatulo, mahunong ang mga sala sa katilingban. Kining desisyon nga Diyos nun, mga igsoon, makapahunong sa di sa sala. Sama aning duha ka lawyers, kaulag, ana nga matay gid ang sala sa kaulag, diha nila. Napulihan sa kauaw, tungod sa ilang binuhatan. Mamatay ba? Pero mo, sa atong mga desisyon, musamot hinoon ang mga sala, sama ng drugas, sama ng korupsyon, aning mga insurgency, kaning ni ang mga patay, kaning lugos. Musamot gani na sa mga desisyon sa atong mga leader sa katilingban, pasabot ang ilang decisions, yawan-on, dili Diyos nun. Pero mahinay gani ni, muhilom gani ni, muhinay na kaayo ang ilang operasyon aning mga sala nga katilingbanon, pasabot ang mga leaders, naghimog desisyon nga Diyos nun. Last na lang ni, sa inyong nakita sa gobyernong gipanguluhan ni Marcos o sa gobernong gipanguluhan sa mga Duterte, hain man ani karon
ang naghimo kaha or duol-duol sa desisyon nga Diosnon o desisyon nga yawanon. Kana bang ilang desisyon nakahatag og kalinaw, kalipay o pagminos sa sala. Niining eleksyon karong umaabot, pilion nato tong team nga nakabuhat og duol-duol sa Diosnon nga desisyon sa kinabuhi. Isalikway nato ang kining mga team nga naghatag og mga yawanon nga mga desisyon sa atong katilingban. Nindog ta.